Diyan na, radyo na, ma'am. Next session. Itatak mo na! Mayong puntag mga kasama na anapunta karon naglawig. Nag-travel na punta sa dapit kung asa ta maglaroy-laroy. Karong puntaga ug matagaan na tong grasya na brand new radio og sa kasama mo guys. Dili sa mga kasama ay ginawa sa ayuson sa nato itong mga naong diri para presentable pa nga mo atubang sa listener karon. Para malipay mo siya nga makakita guwapa. Yes, may puntag mga kasama no. Asa na po siya nga area dapit. Mugdiin maglaroy-laroy ang DXDC team mo. Magita nga balay nga kusog kaayo. Naglanog-lanog ang DXDC sa iyang radyo. Dali mga kasama o balik ko ninyo. Itatak mo na! Kakita na yung tagbalay nga na inamina o DXDC. Pangalan na to? Buyet. Buyet. Morhia. Pero George ako din ang pangalan. Yes, nga nung DXDC man din sir. Ano nga kami na? Makamang ko na akong naandan. Sugat ko sa gamay ma'am. Sige, yung nagkapaminaw kong drama good. Mga drama na naliguya o tiban ba? Paborito mo akong drama sa una. Ang Ramini, ang Batang Brunsi. Kaluyan sa gingo, madato sa Rilin. Kaya para sarili na niyang sariling kota siguro niya. Itabang bastaw. Wa siya kabalungan na dahil siya brand new radio karon from DXDC. Lawata, mga kapadayon yung kag. Salamat kayo kay makapadayon yung puminog mga radio. Uban pa ng mga kuwan sa DXDC. Sama sa public service. Mga mayong mga balita, mga tinuod na balita. Mukhaon na ba bugas sir? Mukhaon kay buhi pa man. Ay, mukhaon pa! Dahil dyan, dawata ang isa kasamang bugas! Salamat kayo sa bugas. Salamat sa RMN. Itatak mo na! Sa radyo mo RMN